dili mangatol pagputol sa buhok. So kung wala kay kapa, pwede ra pud ka magamit og kanang garbage bags para i-cover sa imong lawas. Kapa saray na nya nagkalisod di ay nagkalisod. Mahirap magkalisod-lisod, you know. Kaya mo yan, besh. Nagkalisod. Sige, mag-move on na ta. Para mahumanta. Alright. Cellphone na akong gamiton sa pagpanamin na kay wala ko ikapalit og sa amin. So, cellphone lang sa. So, akong gipahin akong buhok. Tapos, gipukos lang. Sa pikas po din mong ibugkos. Tapos mag-decide ka sa length nga imong gusto. Ug sure na ka, start na ka-cut. Murag excited po kung magputol sa akong buhok. No takesy backsy. So, amping lang kay para dili maapil og kaputol imong kumagko. Next, naputol na. Murag na shock. Sayang, ayaw balik. Sige, may balik ha, isumpay. medyo sayang. Pero okay ra. Murag straight na siya tanawon pero i-trim pa na siya unya. So, sa opposite side, again, hinay-hinay para dili maputol imong tudlo. There you go. Medyo okay gani siya tanawon. Isag dili na i-trim. Pero naay mga taas nga buhok, so medyo need siya i-trim. Sumusunod sa galaw. Slow motion ang besh. So, next, i-trim ang tips. So, I don't know, pero I decided na bukuson siya diya ang both sides. Tapos mag-una ko sa likod og trim. Para pag human sa likod, sa sides na po ko mag-trim. So, dili siya perfect. Pero okay lang. Dili man mahalata. Makalibat. Kaya pinasiplat sa kilid. Sakit sa mata. There you go. Gamit lang sa amin. Wala man gud mi ka ng portable nga sa amin. Nakadikit sa dingding. Pero okay raman ng cellphone. Tanaw lang sa screen. Medyo naglisod ko sa opposite side. Bakikaw manggod. Ambot sa Tagalog ang bakikaw, pero
Medyo nalisdan ko. Pero okay ra oy. Kay mahal baya magpaputol og buhok diri sa mua. Abuton po ka og $70. Anong DIY kay libre. Makasave og kwarta. In my own personal opinion, is not necessary nga straight kaayo siya. Imo lang inasyagi ang sa tumoy. Like that. Niligid malikayan nga naay mga kanang maskip. So, i-polish lang in all sides para medyo tupong siya. So, mura nang buhaton sa ending mag-polish. It's not really hard to do. Basta confident lang kang no matter what, dawato nimo unsa siya kataas. Don't worry, buhok mutubo ra na siya. So kung medyo namubo ra siya, kung nasayop man gyud, mutubo ra ng buhok. So no biggie. I just realized nga wala naman din ako gisot akong kapa, ang kapa sa Reyna. I don't know kung kanusa siya nahubo, pero wala na natawad og balik. Pero okay ra gyapon. There you go. Take oops. There's the purpose of this cape. Tapos bangs. Trim lang. Bago ako nag-trim sa bangs, pero i-trim lang. Medyo sayon ra ang bangs. Kita ramang good. Pero kung imuhang buhok sa likod o sa kilid, it's a challenge. Ang delikado lang sa bangs kay kung mubo kaayo, murag kadtong bata pa ta nga atong mama kay putla na atong bangs ug mubo kaayo, pinakita ang agtang. So nga na ra siya. In the end, I love the result. Murag na-reach na ko akong goal, desired length. So walay reklamo so far. Of course, ako ra may nagputol sa akong buhok. Alangan magreklamo ko sa akong galingon. Right? Talking to myself. Anyway, thank you guys for watching my video. And if you like this video, please click like and feel free to leave a comment on a comment section down below. And if you thought you know someone who could use the video for tutorial purposes, feel free to share this video. And if you're not subscribed yet, please do subscribe. I would appreciate that. Thank you very much. See you guys later. Bye bye.